Connie. Con! Naibilisan ni mo! Nagpapantay! Connie! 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 Kung anak sa mga niyo, kung anak. Connie! Connie! Cecilia? Jude! Jude! Si Connie! Tabagin si Connie! Ako ni bahala niya. Dada sa operating room. Jude! Jude! Ay kabalaka. Buhaton ko ang tanan aron maluwas siya. Salamat! Ginoo ko ang akong anak. Luwasain taon ang akong anak. Masurpresa si Cecilia na mga buwak na pinakuanan niya. Pilagad lang sabi nga, wala kita. I owe this to her. Mulaos ko siya nawak. O sa orasa? Mga alas 9 pa sana, mamantay malakaw ang mga buwang kay mong gibit-bet. Se! Ano ka na eh? Misuto'y maglakaw. Naging si Manu kaninang miabot. Kalat nagkizdo na sa banawang. Hay, ganun tawa na. Mo gini nagkalahin nilang Dok Jude. Kay si Dok, gaan mga kaayong buot. Samtang gini si Sir Andro. Agro, dili mi sa bot. Mga palpak! Ano bang misalig bang ko ni ato mga tawana? Buwisit, may kalit ko na may babag umay na igo sa ilang pagpusil. Aha! Makalagot! Makalaset! Mga buwisit! Jessica? Leche! Mga way hinungdan nga mga pobre! Bisan unsaon mga limatok yun sila! Jessica? Ha? Ah, kung na do? Niya ka na day? May problema ka ba? Ha? Wa. Murag may gihuna-huna ka. May nakahasol ba nimo? Wa. Gilaayan lang tingali ko. Mau, nakahuna-huna ako nga mo bakasyon. Why not? Asa mo gusto? Ikaw. Mag-agad ko kung asa di mo gustong mo bakasyon. Totoo na sa tang, wa makabakasyon abroad. Oh, no. Dili ko baganti kanong panahon na. Especially karon nga umaabot ang kasal nila ni Andro o gauna sa States. Nga ako rang usa. Wag yapoy kalainan. Maglaay gihapon ko, Conrado. So I better stay here with you. Tingalig unsa pay inyong buhaton dinhi samtang wa ko. Oh, Jessica? Mas may nang dili ko mo kumpiyansa. Kay ang bitin, mutukob na bisan unsang orasa. Unsa? Shit. Gabi na, huwag pa mauli si Cecilia. Haim na siya pa yun. The number you have dialed is either unattended or out of magkalagot. coverage area. Please try your call. Di siya kong naka. Lang nilang. Si John, nauli na ba? Wa pa man sir. Shit. Oh, throw these flowers away. Hala, naunsa ko ni sala din eh. Naunsa ba siya? Gani na pa mo siyang ginain eh. Ay. Gipaabot mga itong Cecilia. Unya na zuko nga wa pa mauli. Kay hastas Dok Jude, wa pa man sab mauli. Aray, patay. Murag away na gid ni ay. She's okay now. Gusto na siyang paghilak. Giluwas ko ni Connie, Jude. O luwas na siya. Gusto na siyang paghilak. Og mapa ka na siya makamatngon. Just let her rest, okay? Mas may pang mudungan ka na lang ako sa pagpauli. Una na lang. Di na ko biyaan si Connie din eh.
Unungan ko siya, Jude. Well, in that case, kung dili ka mo pauli, di nalasap ko. Jude, dako ka na kayo na tabang. It was my obligation. Ug higala ko nasab si Connie. Mahinungdanon usab siya nako. Ang tanang mahinungdanon alang nimo Cecilia. Mahinungdanon usab nako. Jude, salamat. Salamat. Come here. Sandig nako. Nasayod kong ikapoy ka na. Ganina ka pang nagsigilak. Pahoy. Natug ng ina ni Connie sa sofa ng iyang private room sa ospital. Wa pa ko magdukaw. I know you are. Come on. Sandig na ako. Si Mami. Nasayod kong siya nagpaluyo nining tanan. Si Cecilia ang tuyo sa mong kanman. Apan mipabag si Connie. Ug siya ang naiko. Maghusay tanin ni mong hitabo, Mami. Magkanakot. Di ko makatuog. Pusyat. Kadlaw na. Ugwa pa mauli si Cecilia. Nag-uban sila ni John. Siya buti pa sa buti ni. Shit. Tigali. Magkanakot. Knowing ka nagkagusto si John kang Cecilia. It's disturbing me. Pusyat. Usab kayo nagibuhat. Ug nanong wa pa sila maulit. Hain sila. Di na di mahimo. Di ko makontak si Cecilia. Si John ang akong tawagan. No. Di ko kanabuhatan. I can't act like a jealous boyfriend. Shit! Connie? Dok, nasa langit na ba ako? Luckily, not yet. Okay naman unta ko mamatay. Basta ikaw lang akong makita kanunay. Unsa? Connie, anak. Ay, salamat sa Diyos kay nakamata ka na. Wa na unta kay kinagwapahang anak na ko namatay pa ko. Niya man lagi ka. Kisa may nagbantay sa akong mga manghod ron. Thomas tatay nimo. Pauli na lang, nay. Tingali gipiyaan na sa tong tatay ang mga bata ron. Ay, dili, oy. Nabala ka kay tos na hitabo nimo. Siya lang una dito. Dinhi lang ko uban nimo. Ganahan ko dinhi. Hinano kay nga kung katog kay bugnaw kay ang aircon day. Kanindot man day katog di aircon nga kwarto, oy. Pamana sa bunyag dato haron makatilaw sab kog kaharuhay. Anhon? Unsa? Connie? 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 Agay. Sorry. Okay ra, day. Uy, okay ra. Gusto na, day. Kay sakit na akong samad ngayon mong napikit. Uy. Sorry. Connie. Gigutom ka na ba, Cecilia? Wa pa, Jude. Day, balik lang si Arkaw. Ha? Ano man? Mas may tungwa ka to. Hapit na unta na makumpensar si Dok nga pangasawon ko. Connie, yun, uy. Salamat sa imong gibuhat ni Connie, ha? By all means, Cecilia. Maligo ako. Okay. Sige, paabuton ta kaon niya. Salamat. Diin kagikan. Andrew? Niya kasuot sa kong lawak? Diin kagikan. Diin mo gikan. Andrew! Unsay inyong gibuhat, Cecilia? Andrew, akong buktong sakit!
Did he kiss you? Sa... Did you hug? Did you fuck? Andrew! Andrew, sa pa! Ingat talaga. Nobody touches you except me. Andrew! Hugaw kag yun, bisag usaon. Shit! Kano mag-ipaabot naman taka? What do I expect sa sama nimo, Cecilia? You are nothing but a... Shit! Mami? Kano ito? May tunson sa kana iho. Giingnan ta na ka. Ayaw hilampi si Cecilia. What? Okay nga no. May nahitabo ba kag Cecilia? Mao ba nga wa siya mauli kag gahapon? Oh my God. What happened to her? Huh? Is she okay? Nasayod kong nasayod kasbot kong ipasabot. Apan buotan kayo ang Ginoo. Ug wa siya makatugot nga may daw mahitabo ni Cecilia. Kaya diha ang yang suod nga higala. Nga misaw sa bala nga alang unta niya. Unsa? Oh, Jude, unsa puti mo ipasabot? Wa ko makasabot. Ayaw na lang pagbabombuhan pa, ma! Ayaw sa kahit sa imong tingog nga tuinan. Iwa kay katungod. Don't you dare! Iho, Andrew, it's okay. It's okay. Mahigi pa nagsultihan lang kami si Jude. Huwag ka masayod sa nahitabo! Oh, really? Did I miss a thing? Oh, yes. Nahinumdum na ko. You were with my fiancé the whole night. Samtang ako, nagpaabot din kung unsa ni mong orasa iuli nga akong pagsaon. Ganun dili niyo pangutano ng iyong inahan sa matod nga nahitabo! Oh, O sabuti ay pasabot, mami. I don't know. Wa ko masayod sa iyang ipasabot. Ladop ko naglibog iho. Abot ko nga no. But I can see, nga dako na kay si kausaban sukad lang naabot ka ng Cecilia sa inyong kinabuhi. Mami. Let's go. Oh, Jude. Gano'n na ba kang nagpaabot din sa gawa sa kulawag? Not that long. Shall we? Sige. Manangin ako magkadiyot din namin lang, ha? No need. Let's go. Sige. Nako, Cecilia. Di ka lang mananghid. Go back to your room. Andrew. Now! Pero Andrew... You are not going anywhere with him. Brad, are you jealous? Abi ko pag tungkol lang sa posisyon sa kumpanya, nagpakaslan mo si Cecilia. Pero nga karon, you're acting like a jealous boyfriend who's madly in love with her. I'm not in love with her. Dili ka na may Ila ko gusto makita sa uban nga bisang kinsang lalakihan na lang ang ikauban sa kong pagsaunod. Ako kanang kawawan. Ang akong reputasyon, ang akong gipanalitdan, ug way labot ang akong pagbalik. Jude. Tada. Matod ko balik sa suod si mong luwag. Let's go, Cecilia. Andrew! You're not going anywhere. Tanggong mo ni mo si Cecilia, suod sa kwarto. Samtang man nagpaabot niyang suod niyang higala nga miluwas niya kagahapon, gikan sa bala nga posibleng mitapos o kakaroon siyang kinabuhi. Usa, You are so selfish, demanding and commanding. Cecilia, tala. Buhiin ko, Andrew. Dali. si Puti na sa moto. Sundan ko siya. Kinahanglang masayran ko kung asa sila paingon. Oh. Pops, Ain ka. Ganong wa ka sa imong opisina. may minungdan kong gilakaw, Pops. Mas may nagdanon kaysa imong meeting karon. Oh. Shit. I'll be there in 20 minutes. Shit! How did I forget that? Shit! Kanus ako may mong awas, dog. Kaya lang lagi pagdali na. Uy, okay raman ko din sa ospital nga magbantay nimo. Ganahan lagi ko din kay bugnaw unya nami ang kaon. Dinhi lang sa ka. Si pagtuon naman yung ospital na yung hotel, wala no. Ay sos, panagsara ni oy nga makatilaw tag bugnaw nga katulgan. Kung magminyo ka lagi nakbaka ng dato, yun ha. Parehas ni Cecilia ba, nakabingwit gid og dato, tanawa di ba hayay ang kahimtang karon.
Dok, aron dok oh. Kadungog ka. Papanganhon lagi ko nung kong nanay ug dato. Aw ako, okay raman ko, balag na pugos ra ko. Okay ra ko nang dato ay balag gwapo. Ang pangutana kun ikaw, okay ra ba ka dok? Ha? Okay na sa Nga mamana lagi ko nimo. ha? Oh, Uy, kamo na di ay nak. Hindi lagi obvious. Murag naaman lagi ni siyang Cecilia makagusto. Oh, nang... Nanay sad uy, mantayon yun uy. Ay makita man, unsaon ko man na be. Mailhan man na nimong tao nga nakagusto. Ug wa ko'y nakitang bisan gamay nga nakagusto siya ni Mukon eh. Hay, o lagi nay oy, wa lagi. Sig balik anli. Niyan ako sa ospital ng trabaho ni John. Gusto ko masairan ang kamaturan si Exulti kaganina. Nga si Cecilia unta ang naigo sa bala. Kung wa pa mo sao ni ang yan suod nga higala. Iyan suod nga higala. Which means, it's Connie. Musod ako. Hello sir, kasi pagkita. I'm looking for a certain Connie. Nalimot ko sa iyang apelyido. But Connie is the name of na-admit siya kagahapon din eh. Andrew? Oh, Monique? Oh, hello there. Oh. Mm. Ay, Hey, nagusa ka din eh. Milagro nga niya ka sa ospital nga gitrabahoan ni Jude. I mean, it's not usual ha, nga muyata ka din dapita. So what are you doing here? You're with someone? Or si Jude ang imong tuyo? I'm... Too bad. Jude is not in his clinic. Matter pa siya sekretarya nga may hinungdanon ko nung gilakaw. Ha? I think Jude is playing with fire. Oh. Any idea? Kung si kinsa ang maong babae? Unsa? You know, gihigala ko ang iyang sekretarya aron masubay ko. Kung unsa may kalihok ka ni Jude kawas iyang duty sa ospital. And you know, trying to be a protective girlfriend. Mas may nang magbinantayon kaysa magmahay sa kauwahian, di ba? Huwag niya. Mao ni nasagap na ko nga balita. Sa nabayran kong iyang sekretarya. And it's getting to my nerve. Kaya nahipaw ko. Og nagaila ko sa maong babae. Do we share the mutual feeling? I hate it when I do my best. But my best isn't good enough. let's have dinner first. Sa dili pa ta mamauli sa mansyon. Oh, Beer? shit. Oh no. Beer is too light. Wine to ease the pain. Cheers! Alang sa pagluib nila nato. Say na si mong huna-huna. What? I mean, what are you thinking? Knowing nga gibuang ta nila. Gibuhat ko na ang tanan aron di mawa ka na ako sa Jude. But I guess, huwag ko'y mahimo kung physically I won him. But not his heart. Shit. Shit, what? O nahigayon nga gidago ni mo, nining imong kondo. I like it here. It's nice and cozy. Hey. Hey. Dili ko gusto magigsulti og hubog. Because I have the plan. Unsa ka na?
Do you like me? No. Why? Sure ka? Yes. That's bad. Nagpanood ako nga. Kita na lang sang duha. Unsa? I could make you happier. I'm much better in bed. What? What's with that smile? Stop, Andrew. He's mocking me. I am. Unsa? Matod mo mas makalipay ka na ako. Mas mayo ka sa kama. Pero, nga nang mas nakagusto man si Jod ni Cecilia, kinimo. Damn you, Andrew. You know, kailan ka na feeling nga ganahan kay kakay bago pa? And that's exactly how Jude feel to Cecilia. Really? Stop it! I said stop it. Or else, Or else what? hagkanti ka. Go on. Oh. Di hata magkasinabot na pita. Make it real good. I will. Ipanikuro kong mahikam ka na ko, Andrew. Huwag atras mo ang imong kasal ni atong babayahan. What now? You can leave now. What? Itsabuera na kunin mo? Upang ganit mawa ang hangak akong gibati din eh. We're done. So leave. Damn it, Andrew. Don't tell me. Nga ka makauyan sa kong gibuhat. Hmm? Oh, come on. Don't be such a spoil. Rate me in bed. From 1 to 10. Sige na. Let me make it straight, Monique. Mayo ka sa kama. From 1 to 10, you're 10. Oh! Pero huwag ko mangita og para kama. Nangita ko para asawa. So, go. Leche! Mapangita ka rin ako! Ha? Magmahay ka ra. You think, angay mamahimong asawa ka ng imong pangasawanon nga si Cecilia? Ha? Look what they've done. Sila si Jude ang nag-uban instead nga natong duha. Just go. User. I'm not. Ibog kagustuhan kini natabo sa nato ron. But, anyway, thank you. Nalimot ko makadiyot sa kong kalagot nilang duha. You're welcome. Maglagot unta ko nimo pero... Shit. Mas mapalabi ang akong kahinam sa imong ipuhat na ako karon. Kuwang nilang isangit ko nimo sa ato. So, if you're this good in bed, how come? Nga marag ato usap ni Jude ang pagpati ni Cecilia. Go now, Monica. Magtiwas na tawag inaw. I want to be alone. Leave now. Lima ka adlaw. Lima na lang ka adlaw. Ug moabot ang adlaw sa itong kasal. Pero husto si Monique. Ingon og sa mas kipili mong makiguban sa kong igsoon kay kanako Cecilia. Damn you. I hate you for doing this to me. Ikaw pa ang unang babaeng nakabuhat ako na ini. This is the very reason why kung gano'n di ko gustong mahug ang akong pagmati ngadto sa usa ka babae. To
Tuot ka di ko gustong masakitan. Di ko gustong mulaon. Shit. What does it starting to hurt? Shit. No way. Dili ikaw ang klase sa babae nga mo pasakit na ko, Cecilia. Dili ang sama lang ni mo. Kung okay gusto na ko, so, be it. Di tayo padayo na ito kasal. Nagtuog ka magkukod ko ni mo. Go on. Ato magkakabalipayon o ba ni Jod? Sige. Adto ka niya. For all I care. Wa pa mauli si Andrew. Hay maka siya. Gusto kong makasalti mi aron mapasabot ko siya. Pero anong kinahanglan ko pa man siyang pasabton? Gaway na hitabo namong duhan siya. Nga nag-uban lang may tungod ni Connie. O bisag unsaon ko sa pagpasabot. Sirado na iya ko nahuna. Oh, may sakinan ng miabot. Ako tanawin. Natugla tingali sinang milang. Ikaw ang may hablis, sige. Hubog ka? No? Dali na. Agakon ta ka. Out! Oh, Andrew. I don't need you. Andrew. You think mawili ko sa sama ni mo? Human ako, Cecilia. Human ako ni mo. Ug human ako, pila pa ka kalalaki ang miagi si mong kinabuhi. 4, 5, 6, gamay ra na. For us lata. It should be more than 10, for sure. Andrew, hubog ka lang. Bisan nakainom ko, pero nasayod ko sa kong gipanulti. I still remember everything. Lakip na. Ang inyong pagtunto na ko ni Jod. Andrew, nasayop ka. Huwag may kibuhat ni dautan ni Jude. Ako! Andrew. Si Andrew Madrigal? Imong ilaron? Ha? Oh, come on. I'm too big to fit your pocket. Ulailan mo si Jod. Dili ako, Cecilia. Kay nakaila kay Connie mo. Ubo kag lupad. Andrew. Tungod sa mong gibuhat. Let's call it quits. Andrew, say. Wa na'y kasal nga mahitabo ito doha. Andrew. I'm quitting. Nakasabot ka. Wa ko'y planong mga sawa og sobra na sa uban. Andrew. Kung mo ka na imo pagtuwa, sige. Dili ko'y pamugos ako kaugalingon. Diya ka na. Shit! Cecilia! Nga no. Why are you giving up so easily? Nga no? Tugod kay... Papa! You're mine. Hoy, gialasakon mo. Ano tumatumbat na? Shut up. Dawson ako si Cecilia o pasudlon sa iyong lawak. Kaganin na ba siya nagpaabot ni Brad Andrew sa silong? Andrew! Andrew, ipagkang ko pa! Oh, Andrew! gialsa ni Brad Andrew si Cecilia. Huwag yakin ang kidapaingon sa iyong lawak. Cecilia, please. Ayaw pagsugod sa gusto niya buhato, please. It's hurting me. Please.
Stay. Hinay ko niyang ibutang din siyang kama. O kilak niyang pagkain. Miduulan siya sa kung nahimutangan. Andrew! Don't. Andrew! Stay. Miga siya sa kong tupadog. O miga ko siya sa kong hawak. Andrew! Cecilia. Don't leave me. I... Ansa? Huwag mo pitayan sa paglipag ang pagpang isa ni Andrew. Nagkatawag na siya. Andrew, huwag ko makasabot. Kung anong bisan sa kapugnaw nga gipakita mo na ako kanunay. Nganong mas piliun ko man gihapon ang magpabilin uban nimo. Nganong dinhi sa imong mga tukos. Mas makita ko ang kalinaw. Nganong dinhi man uban nimo, Andrew. I know it's crazy, but it's true. Hiniyamati ko makatuwag sa kwarto ni Andrew kagabi. Nasa dinis sa kong tupad. Saan na ning orasa? Pasado alas at suna. Magawas ako kikan din niya. Hi. Jude. Kaganina pa kung napaabot ni mo din sa gawas yung kwarto. Si Andrew. Sa'yo siya milakaw. Mao ba? Sige ha. Masulod ako sa kong lawak. Jude, kikakos ko ni mo. I can't let you go. I just can't. Jude. Kung saan makikugnaon ka, then let me burn in hell. Because I can't stop loving you. Jude. Nasayod ko. Dili ni mo kasuklian ang akong papati. Just let me love you. Jude. I love you, Cecilia. And I'll always will. Jude. Ayaw paghilak, please. It pains me. Lain sa kayong ako na, di ba? Ouch. It hurts. Monik, It hurts to see you madly in love. Dili na ako. I'm sorry. You're not. I'm really sorry. Don't. Because we're not over. We will never be over unless I say so. Hatagin akong kagawasan, Monik. Isulti na si imong kaugalingon, Jude. Hatagi kagawasan imong kaugalingon. Gikat sa bisit mong gibate ni Adong Cecilia. Because it's leading you to nowhere. Nasayod ko. Nasayod ka? Pero dili ko kapugan ng akong papati. Bisan sakit. Mas pilion pa na ako masakitan. Oh. Kaya nasa ka lang na himong masukista. Marry me. Ano sa? I could be the instrument para malimot ka niya. Come on, Jude. Pagkasli ko, I will make you happy. Day and night. Night and day. When I know her, imo ko hindi ko padili pa. Ako ang angay ni mong pagkaslan. Ako ang angay ni mong higugmaon. Shit. I'm degrading myself. But it's okay. Alam ni mo, Jude. Ipaubos ko ang akong kaugalingon. Will you marry me? I Do? Wrong answer, baby.
just choose between yes and maybe. Kana lang ang magpagago dawaton. Now, uspon ko ang akong pangutana. And please, ayaw ko palagutas sa imong tubag, Jude. You don't want to wake the beast in me, baby. Diba? So, now, will you marry me? Oh. Yes or maybe? Monique, Yes. I'm going home. Oh. Hey, huwag ka na maapil sa akong ipapilian mo. You can just leave me here alone. May daghang kakauban din You are not alone. So, let go. Daghan ko kauban din pero dili ko sila kaila. I want you to be here with me. Labad lang ako, oo. I need to go. Damn it! Nga naman... Nga naman nahimo ko namang pisyo pagpanghangyo. Ninyo ko nagsuon. Shit! Kamu pang nagkapaupusukat sa akong garbo. Nairitar ako, ha? Nairitar na ko. Sobrang-sobra na ang insultong imong gibuhat na ko, Jud. Huwag mahayan ni mo kini. Huwag si Cecilia. Si Cecilia ang pabayron ko sa imong pag-insulto na ko. Brace yourself, baby. Si Andrew nang? Ay, ala na uli ka na diya, day. Alam mo na ko na ba kung makabantay ni si Andrew, day? Isa ka dako ba po ining mansyon? Halos din ako ikita ang tanang tao rin niya. Gawas na lang kung muanin si Rosina o may manuko, day. Mao pa. Hala, gikod ba ang tanong? Habitam ko rin yung kasal. Ugma, bispiras na sa alas inyong kasal. Kung si matiun sa kaslunod, day. Oo, kung makasabot nang... Ay, ingong gitingali ana dayo ay. Kulbahinam. Ambot bitaw nang. Upa ko masayot ko na. Kun may na yun mga mong kasal. Oza, uy, nga nugod. Naandam naman hinoon ko, naandam naman ka ang tanan. Pila ka adlaw naming wa makita og magkasalti si Andrew nang. Ay, palayo na kasal dayo ay. Buza, ayaw nagkulba-kulba diya. Sira, Ako, Andrew. Kasi matubag. Andrew? Come in. speak. Um, What? I'm so busy, Cecilia. Nakita niyo mo, di ba? Gidaanan na ako trabaho sa opisina din eh. So speak now kung sa may mutuyong. Sa sunod adlaw na ang atong kasal. So, you want anything? Madayon ta. Gusto ko lang klaruhin kung madayon ta. Kaya atong katapusang higayon nga nagkasulti ta. Matod ni mo. Gusto kang di madayon? Ha? Matod ko. Gusto kang di madayon ang atong kasal. Andrew. Yes. You are going to be my wife. Natubag ko na yung pangutana. Sige. Mugawas na ko. Pilit lang. Ha? May isugo ka? Wa. Ba't may isulti ko? Unsa ka na, Andrew? I want to make things clear, Cecilia. Magkasalata sa papel. So, don't expect too much from me. I will stay the same. I am still going to enjoy my freedom. Pero ikaw, you are going to serve me, not just a wife, but my servant. Which means, di ka mahimong mumabdos, cause you are my servant.
Andrew. Leave now. Manako sabot ko isulti. Sige. May lain pa, Cecilia. Unsa ka na, Andrew? Dili ko gustong makita ang mga kabus mong mga kaila sa adlaw sa tong kasal. It's for your sake. Dili ko gustong ma-out of place sila sa mga ilanong tao nga ako bisita. Ayaw ka balaka. Dili sa makatambong si Connie. Kaya wa pa siya makagawas gikan sa ospital. Tungod ni atong pagluwas niya gikan sa mipusil unta nako. Shit. Tinuod ko na yung kakiluwas siya ni Connie. Pero umpisa na. Nagkasaha pagyapon siya na ako. Tuod kay wag ko ni sulti. Wa siya madawag o mag-text. Pero sultihan ko siya netabo. Ug dili ko may sama sa buang. Nga magpaabot niya og tugay samtang kauban ni Joda. Human sa among kasal. Mamahimo ko niyang katabang. Busa. Dili ko mahimong magsabak sa among anak. Kalahin sa kong kipati. Dili siya buot nga makabatag mi og anak. Sorry, friend, ha? Wa ko mas pinakamalipay yung adlaw si mong kinabuhi. Usa sa pinakamalipayang adlaw sa kinabuhi sa tao ang kasal. Pero, abi mo, Connie. Hilak ka man ko diha. Ay kog igna nga wa ka malipay kay nahibaw biya ko ha, nalipay ka. Nahibaw ko day in love na kaniya. Kalisod ba higog sa tao nga wa ka higog maa? Cecilia, Gusto kong mahayan ang akong kaugalingon ko nga nung nakatun pa man ko sa pagkikugma niya, Connie. Unta sa lain na lang. Unta, dili ko sakitan og sama ini. Unta, dili ko mulaom. Hay, day. Di magpakawa sa paglaom, uy. Kasi sinasayod, nasod unya sa inyong kaminyoon. Makatanda sa unya sa pagmahalin mo. Ikaw pa. Kapungan ka niyang iyang kaugalingon nga dili mahigugma sa sama nimo kagwapa, kabuutan, unya bonus pag yun nga dunay nindot kay kangalawas. Gusa dili mag-uol, day. Taas pang kinabuhi, day. Pero, unsa ko naman lang kung dili sa makatun sa pagkikugma nako, Connie. Jesus, imposible na, uy. O kung dili, Oh, manay ginaingon nga way swerte. Oy, yan ang tawa kay swerte. Nga dato man kay nang iyang mabana. Si nanay mo antog pag yun na siya, oy. Katog na lang ko dito talik, nay. Stihan na pagka Miss Cecilia diri. Nga nung dili man ko nimo paapilon, nga miga man sad mi ni Celia. Amiga gud metong iyang inahan gud. Mura na sab ni nako siya anak. Day, ayaw niyang kalimot nga birthday na nako sunod buwan, day, ha? Dawi, wapagit ko makasuwag di tsuna sa kong adlaw na tauhan ay pasuway sa tao niya ko, day. Dato na bitaw unya ka, makapaman na nagud kag dato. Ang hayo lang unya niya, ingna nga mo sponsor ka. Noy! ugma na. Ugmang adlaw, mamahimo na kong Mrs. Cecilia Madrigal. Diyos ko, gusto kong mulahom sa gisulti ni Connie nga mahimong makatundo niya siya sa pagkikugman ako. Apan na puno sa kabalakang akong kasing-kasing o kunahon na, Diyos ko.
Kung saan naman lang kung iligid mo abot ka ng adlaw. Hangtod ka nus nga magpaabot ko, nga higugmaon ko niya. Hangtod ka nus ako nga magantos. Hangtod ka nus, Andrew. Cecilia. Jude, may iko. Jude! Ayaw! I love you, Cecilia. I love you so much. Ayaw! Milapas ka na. Please, gawas na. Kili ko gusto mabungkag ang atong panagkikala. Jude, hubog ka. Busa sabton o kalimtan ko sa pagkakaroon kinigibuhat mo. O hinaot ka dili na kinimausap pa. I'm sorry. I love you. Mahal, sabta ka. Apan dili sa paagi nga gusto ni mo, Jude. I love you. No matter what. I will always love you. Kung maabot ang anong napasakitan ka niya, kung di mo kaya, I will just here. I will be here. Buhing akong na, Jude. Just one last kiss. Jude, dali na. Ihatod ka sa mong labag. Ay, dali na. Oh no, gusto ko din ihawan niyo. This is the last night na single ka pa. I want to stay at this very last time. Ngayon ka pa yung obligasyon sa Quixon. Please, just let me stay. Karoon lang. Please. Please. Jude. Nahinanog na siya maayo. Kaadlaw na. Pila ka oras na lang kung kasalan namo ni Andrew. Moabot na og sa'yo ang makeup artist. Pero niya pagyapon si Judy ni. May nanuktok. Unsay akong buhaton. Tingalik si Andrew. Huwag masudi niya. Cecilia? Kinuha ko siya, Jude. Jude, babata. Jude. Cecilia? Oh my God. Kilis niyang doorknob. Diyos ko. Jude, bangon una. Oh my God, Diyos ko. Nak. Ano siya daan ka din nila kaputan? Shit. Kahit yung ulihan na lang. Magkalagot ha. Cecilia? Totoo paghihapon siya. Kinahanglan na siya mangandam. Cecilia? Huwag pagyapon si Mabia tungod sa pagtahan. Bahala na. Buroyon ko si Jude. Ipasok ko sa ilong sa kama. Shh. Shh. Ay! Cecilia? Open the door! Manitong mo rin sa sod? Wa! Kadiyot lang, Andrew. Nakusol sa banyo. Nadakinas ko, kadiyot lang. Jude, buhi ko pa. Ayoko kaksa. Jude, buhi ko pa. Jude, unsang pa. Paski pahugtad pa niya yung pagkakusta ko. Hindi ako sa ibabaw sa iyang lawas. Cecilia! Oh, nasuko na si Andrew. Hey! Are you going to open this damn door or what? Nguyab kong kotob sa tulo. Kung di pa ko ni mablihan, I will break this door. O no? Dos! Cecilia, I'm warning you. 3! Andrew. O sino ito mo? Wa. I heard you shriek. Nadakinas lagi ko sa banyo. Hinungdan nga. Misinggit ko. Let me in. Ha? Paawa sa agyanan. Let me in. Andrew! Andrew! Andrew, ako'y kauban din hi. Ako ra. You're just giving me the idea. Huwag mo ganaw na niya na, Cecilia, na posible kang may laing kauban din sa soul. Gusto rin ako mutanaw sa banyo kung anong nadakinas ka. But you gave me that idea na may kauban ka din eh. Ha? Andrew? As ko magsugos papagita sa imong kauban din sa kwarto. Sa mga brother,
Andrew, Well, there's none. Sa lawom siya mong bisita. Imposible nga naa siya diha kay makita din siya. So, posible nga naa siya diha, lawom siya mong kama. Andrew, What? Anong ubabag ka? Pawas mo tubangan. Andrew, Ay, masaluwag kayo ko. Tay Cecilia. Joe Andrew. Yun ang makeup artist. Ako nang gipadayon. Tuwa sa sala. Okay. Let her come. Andaman ni mong kagulingon. Salamat. Day, ganun sa ka? Nalus ba kamukog maayo? Gikulbaan ka unsa no? ha? Oo, gikulbaan ko nang... Ay, uzi ka ba? Ingong ginaana, day. Kulbahinam kayo ang kaslon. Mao na ba yan yung katapusang adlaw sa imong pagkadalaga? Unya, hangtod sa hangtod ka nang mahigod sa lalaki nga imong pagkaslan. Kinahanglan ka nang mananghid sa tanan mong lakaw. Lakip na galis imong desisyon. Kinahanglan pa nimo siya bahibaon. Pero, hala na kanindot anaday. Kay may katimbang ka na sa tanang yung butang. Dili ka na unya mag-inusara. May kantabayayong ka na ba? Unsa to nang milang katambayayong? Oo, ay, nauza. Ay, sige, ay, manaog na ka. Ay, pangandam na, kaligo og dali-dali. Kay pasagkong ko ng makeup artist, ha? Inrunoy. Nang milang Nakabati ka. Murag may agumad. Murag na ada ilalaw sa imong kama. nang Ala, tuara, unsa to? Hala, unsa nang naa sila sa imong kama day. May milihok day. Aga, may milihok. Okay. nang ayaw pagsingit nang tingali pa makabatik nimo. Wala. Kasakit sa kulawas. Dong. Dong na ba? Dok. Ingano na ang kay ilalaw sa ama ni Cecilia. Ay! Hala! Nag-uban mo tibuok gabi. Unsalan may inyong gibuhat. Let's go, Jessica. Nagagikan na si Andrew. Kinahanglan na kitang musunod sa paglagaw. Aron nga magkasunod usab si Cecilia. You know this is against my will. Nasayod ko. All I ask is for you to give her a chance. I will try. Salamat, Jessica. Nagkagikan na sila si Mami ug si Papsi. Ingon og sarili ko butong tambong sila kasal. Murag dili na ko kaya. Oy! Halay! Kagwapa ni Cecilia nga may kadako kikadagan. Ganang sukob sa iyang uting gaon. Oy! Hala! Ano? Tanawa, Dok! Cecilia, ako na drive nimo paingon sa simbahan. John, nang milang Cecilia, Dok, pilok sa panagsa. Halang may kayo nas mata. she's so beautiful. Ikaw ba ito ka? Gininglis lang ni mo. Naunsa ka ba, Dok? gikulbaan ko. Let's go. Eto na. Lakaw na mo, naunsa mo. Nagpaabot rin yun si Andrew sa simbahan. Dawatan ang akong kamot, Cecilia. Salamat. Let's go. Bye-bye! Ay, pag-amping mo, Dok! Day! Ay, kanindot naman lang yan. Kagwapa naman lang yung bata. Mong kinahinungdan, nga hasta si Doc, in love niya. Pero ay, si Andrew ang palarang mo ay pakastan. Ay, si Doc ang kaluhay. Mura ba yan si Gadawad sa kamot ni Cecilia nga siya ay pamanhunon. Feeling. Hala, makita ka kaayos iyang mga mata. Nga in love siya ni Cecilia ay. Hi. Best wishes, Andrew. Uri ko, gusto ba? Why? What? Can't I greet you in advance? Chill. You look tense. Oh, come on, Andrew. Di ka naghanan sa mga asawa nun, uy. Ikaw ka, hinoon. Human sa inyong kasal. Mahimong, ako ang imong ika-honeymoon. Monica, will you behave? Why you behaving? This is me behaving, baby. Don't call me that. Dede kang tao. Mapati ka nila. What? Seriously? Seryoso ka na
ni Cecilia? Unsa ka kun inigabot niya din sa simbahan. Tagbuon ko siya. Ug sultihan ko siya sa nahitabo naton duha. Not just once, but twice. Shit. So, you behave. Kay may ikuptan kong alas diyan ni mo. Damn you. Kung kauban ka, pwede. I could get down. Just make it fast and hard, baby. Masod ako sa simbahan. Liko mi mo, Nika. Magdungan ta sa pagsud sa simbahan. Gusto kong ma-experience nga paso paingon sa altar nga kauban ka. Unsa? Let's go. You look amazing. Salamat. Ako lang tingali ang pinakamalipayong lalaki sa tibok kalibutan karon. Kung ako pang ibang gipili nga pakaslan si Cecilia. Jude, please. Ay! Jude, magpaghinay lang. Tingali pa bang batasim ako. Jude, unsa pa? I love you. Jude! I said I love you. Jude, higala ta. No. Gusto kong mabating ang musulti kang mahal sab ko nimo. Jude, Jude, nahadlok na ko. Please, please, hinahayang pagpadagan sa sakyanan. I love you, Cecilia. Jude. I said I love you. Jude, I love you. Oh. I love you more than you could ever know. Jude. Jude, ikili ang daan paingon sa simbahan. Jude, unsa ba? Nagpaabot na si Andrew na ko sa simbahan, Jude. Jude! Jude, please! Please! Papsi, ngano mo pa si Cecilia? Nalangan lang tingali. Kaling nakatagbo o gakulian, paingon din. But she's coming. We just have to wait. Mas labing maayo kung dili siya mo abot. Si Slade. Itawagan ko na sa mansyon. Kaganay na pag nakagikan sila si Cecilia o Jude. What? Si Jude ang midrive niya? May kaugalingon siyang driver nga may muhato niya paingon din sa simbahan. Gano'n si Jude ang... Shit. What if she changes her mind? Huwag mo ba siya ni... Shit. Di lang yun ko na pagkawawan, Paps. Kaya ko yun siya mapasay, no? Andrew. Kung mo atras man siya sa ilang kasal karon, it's all your fault, Contrado. Mahatagan o dakong kaawawan ang atong pamilya tungod lang ni anang imong Cecilia. I love it. I never expect na malingaw ko karong adlaw nga magtanaw ni Andrew. He's so restless. Samtang nagpaabot ni Cecilia nga moabot. Nagsige na lang siya og tanaw siyang relo. 30 minutos na ang nakalabay. I wish dili na gyud mo tunga pa si Cecilia. Don't worry, Andrew. I will be here to comfort you. Damn it. Wala na din ako kamot sa kakubang. Don't you dare do it to me, John. Shit. Tigalig gitaba na siya ni John. Saan naman lang. Damn it.
Ganina pag nagpaabot ang pare, sobra 30 minutos na nakalabay. Nauhon ako. Lain-lain sa gunahuna ang mga tao nga niya. Magkatakot. 5 minutos, hindi pa siya mabot. Mubiyan ako din. Niya na siya. Ninata. I'm sorry. It's okay, Jude. Huwag mo usap. Higala hapon ka. Salamat. Cecilia. Andrew. Cecilia. Shit! May abot siya ang animal. Si Andrew pa ang galing may abli sa pultan sa sakyanan ni Cecilia. O gigakos niya kini sa pagkanaog ni ini. Oh, how boring. Gisugtan na ang sanata. Masura ko sa siman. I will wait for you, Atanta. Gihagkan ko niya. Do you, Andrew Madrigal, take Cecilia Concepcion to be your lawful wife? Do you take her in sickness and health, in richness and in poorness, for better or for worse, till death do you part? I do. Do you, Cecilia Concepcion, take Andrew Madrigal to be your lawful husband? Do you take him in sickness and in health, in richness and in poorness, for better or for worse, till death do you part? Di ko gusto magsabakas sa kong anak. Cecilia, do you take Andrew Madrigal to be your lawfully wedded husband? Cecilia, unsa ba? Ipangutanan ka sa pare. Tubagan na siya. Andrew. Unsa, Cecilia?